The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. James 1:12 says, Blessed is the one who perseveres under trial, because having stood the test, that person will receive the crown of life that the Lord has promised to those who love him. John 14:15, If you love me, you will obey my commandments. Verse 21, The person who has my commandments and obeys them is the one who loves me. The one who loves me will be loved by my Father, and I will love him and will reveal myself to him. Job 23:1-2. Then Job answered and said, Even today my complaint is bitter. My hand is listless because of my groaning. Psalm 107:19-20. Then they cried out to the Lord in their trouble, and he saved them out of their distresses. He sent his word and healed them and delivered them from their destructions. Psalm 16:1-2. Preserve me, O God, for in you I put my trust. O my soul, you have said to the Lord, You are my Lord. My goodness is nothing apart from you. Job 13:15-16. Though he slay me, yet will I trust him. Even so, I will defend my own ways before him. He also shall be my salvation. Before we start our Bible study nining adlaw, sama sa nandan gikinahanglan ang atong pagsugid sa atong mga sala. Atong nabuhat nining adlaw. Sala ba una, sala ba sa dila, sala ba sa buhat. Kini mahimo lamang babag o makabalda sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. So, we now go to the application of 1 John 1:9 nga nagaingon sa in English. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. For you, unbeliever, the issue of your faith is not naming or confessing your sins. It is believing in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon sa in English, if you believe in Christ, and thou shalt be saved. Mao kanang gisulti diha kung malikon. Acts 16:31, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 4:12 usab nagaingon, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Busa sa hilom magandam tas tong kaugalingon, magampot ta sa hilom. Magampot ha. Balahan mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining adlaw sa imong pagdala kanamo dinhi sa makausapa aron kami magkapadayon sa among spiritual momentum proseso kini sa pagpatubo sa among kalag agig sunod sa imong mando diha sa 2 Peter 3:18, grow in grace and in knowledge
of our Lord and Savior Jesus Christ. Salamat nining grasya nga pagtuon sa imong pulong. Nagampo kami nga ang Espiritu Santo magapaklaro ka namo, magapatinaw ka namo sa mga kamatuoran nga mga itudlo ka namo ni ining adlaw. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga higala, atong mga igsuon diyan ni Kristo, our fellow believers. Welcome kaninyong tanan o kaninyong mga bag-o nga mao kay pagsuway nining atong Bible study nga adlaw-adlaw, then welcome. Labi kamong gi-abi-abi sa mainiton gayod nga kamo makakaton, makakutlo sa mga pagtulunan nga atong pagaduputan sa paghisgot, pagtuon ining atong Bible study through the YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. So, sa wailangan, sugod kita sa atong paghisgutan, bag-o nga pagtulunan nga, mayngon nato nga mga sinugdanan gyapon kini apan mahinungdanon kaayo kanato mga magtotoo o labaw sa tanan sa mga dili pa magtotoo nga unta makaamgo sila samtang nagdungog sila sa mensahe sa Dios pinagining atong pagatun-an dining adlaw ang atong uluhan pagkakaron sa akong ginaingon usas mga basic o mga sinugdanan nga pagtulunan, what life is all about. Mao kini ang uluhan atong paghisgutan nining adlaw. Okay? So kung andam ka na, ako kang pangutanon karon. Unas tanan, nganong buhi ka pa man karon? Why are you still alive today? Now, of course, na may uban nga magpinluso po tingali pagtubag ni ini, of course, buhi pa ako kay wa pa man kumamatay. Now, dili na mao ang husto gyud nga tubag. Okay, the right answer to this is classified into two categories, duha ka kategorya. Una, kung dili ka pa magtotoo, if you are an unbeliever, buhi ka pa karon, nagaginawa ka pa, huna-huna ka pa, askil pa imong panglawas, you are very much alive today, tungod kay ang Dios buot nga ikaw maluwas. Kasabot ka? Okay, paminaw og maayo, ikaw nga dili magtotoo, gisulti, padayag diya sa pulong sa Dios, diya sa mga buhat, Kapitulo 16, versikulo 31, nga kanunay na itong balik-balik kini sa pagkutlo, nagaingon kini sa in English, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mao kanay Binisaya. Unya, diha sa 2 Pedro 3:19, no, 3:9, kung balikon, 2 Pedro 3:9 nagaingon, ang Dios dili buot nga naay malaglag, kundili buot niya nga ang tanan magahinulsol. Sa in English, God is not willing that anyone should perish, but that all should come to repentance. Now, ikaduhang kategorya nga agig tubag sa pangutana nga nung buhi ka pa karon. Kung ikaw usa na ka magtotoo, if you are a believer now, believer in Christ, buhi ka pa karon tungod kay ang Dios buot nga ikaw motubo spiritually ug makakabot unta ka sa gitawag og espirituhanong pagkahamtong. 2 Pedro 3:18 nagaingon sa in English, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Now, ang tinuod o kamaturan mao kini, buhi
pa kita karon right at this very moment tungod sa grasya sa Dios. Mao gyud na ang kinatibukan natong ikatubag sa maong pangutana. Buhi pa kita tungod sa grasya sa Dios. Gihatagan kita sa Dios na gitawag nato og logistical grace. Logistical, kining pulong logistical, adjective man kini. Ang noun ni logistics, kini is a military word. Kaya logistics. Ang sabot-pasabot. Logistics, kana bang mga pagsangkap sa mga ibutang ta mga kasundaluhan. Okay? Nanginahanglan mo sila logistics. Ilang mga panginahanglan sa dili pa sila muadto sa natad panggubatan, mangandam sila na sila mga bala, na ay mga hinagiban, na ay mga pusil, na ay mga machine gun, unsa diha. Kini apil ni sa gitawag og logistics. Aron sa pagpanilipod sa ilang kaugalingon ug sa pagsiguro sa ilang kanaugan sa maong gubat. Kasabot ka? Logistics. Mo ka nang buot pasabot sa logistics. So, ato ning gihatagag adjective nga logistical grace. Kay, kini mo ay pagsustinir ka nato and still be alive nga mabuhi ka pa, ikaw ag ako. So, we can take in the Word of God and grow by it. Mao na ang tumong og tuyo nga gihatagan kita nining logistical grace aron kita makatuon sa pulong sa Dios ug makatubo ang atong kalang. Okay? Ang ikaduha, buhi pata tungod sa escrow blessings or super grace blessings. Kini kay katong logistical grace blessings lesser mas minus. Apan karon nga ang escrow blessings o super grace blessings, greater blessings na kini. Mas labaw pa kini gyud. Kay sa diha nga makakabot na ta, ingon nga mga magtutuo na, ang ahong giisgutan, human ka mudawat, mutuo kang Ginoong Jesucristo nga imong manluwas, ikaw nahimong magtutuo. Ug mao nga, ana na pa kitay pagsangkap ng gitawag og escrow blessings, nagisangkap kini sa Dios sa diha nga kita magakabot na nagitawag og katakos sa pagkinabuhi, katakos sa paghigugma, katakos pagdawat og mga panalangin, katakos sa pagpahimulo sa kalipay sa Dios, bisan pa gani mga pagantos natay katakos sa pag-atubang niya na. So kini magitawag og escrow blessing sa diha ang kita makakabot na niya ng pagkahamtong espirituhanon. Andam na kana sa Dios. Okay? Sumo ka na ang atong ikatubag ni mo nga nung buhi. Pagkita tungod nining maong mga grasya. Sunod nga pangutana nga akong ipangutana ni mo. Unsa magiyoy nagunang tuyo nga kita patun-on man sa pulong sa Dios? What is the main purpose of studying God's Word? Is it so we will be well versed in the Bible? Nga mahiniti nita, murag kanang lihiro na ta, lantugi bahing Biblia, mo ba? O to be popular and become later a celebrity? Kita mabantugan na, ilado na kayo kita nga tungod niya na? Or nga kita daygon sa mga tao? Mo ba kini ang mga atuyo? Nga nung patun-on tas puno sa Diyos? Dili. The answer is no. Ang tinuod og matuod og hustong tubag ni ining pangutana mao kini. Paminaw. Ang nagunang tuyo nga patun-on tas pulong sa Dios mao aron nga si Ginoong Hesukristo mahimong tinuod sa atong kinabuhi. To make the Lord Jesus Christ real to our life. Now, sa ilaing pangutanan ako. Nga naman, nga gibuhat man ta sa Dios. Ang sa may tuyo niyang gibuhat ta. Gibutang ta din sa kalibutan.
mga tubag. Okay, na ay mga tubag bahin ini. Gibuhat ta sa Dios. God created us to know Him. Aron kita makaila kaniya. Ikaduha, to love Him, to serve Him. Aron nato siyang higugmaon ug ato siyang alagaran. Tulo, aron makasimba kita kaniya ug paghimaya kaniya. Ug ang ikaupat, aron kita makauban kaniya hangtod sa kangturan didto sa langit. Okay? Klaro? Akong balikon ang wa nimo tuhog katong tanan. Gibuhat kita sa Dios aron kita makaila kaniya, aron kita makahingugma kaniya ug pag-alagan kaniya, aron kita makasimba kaniya, paghimaya kaniya, ug aron kita makauban kaniya hangtod sa kangturan didto sa langit. Now actually, God created man to resolve the angelic conflict. Now, ang simple parlance gyud ning angelic conflict mo kini spiritual warfare. Naay gubat nga espirituhanon. Ug kining maong gubat, kun ato gyud ning subayon gidiin gikan mo kadtong pag supil ni Lucifer. Kadto si Lucifer usa sa nagaog dili kay usa, siya ang pangu sa mga anghel didto sa langit nga mao'y tinugyanan sa Dios. Kadto si Lucifer mabulokon kanang bright, intelligent, unsa pa shining nga kanang binuhat sa Dios kadto si Lucifer. Kaya ang meaning good sa Lucifer bot pasabot sa Lucifer, duha man gud ka Latin nga pulong lux ug fair. Ang lux light kahayag, fair carrier. So tapuon niyo man kanang duha, unsa? Light bearer or light carrier kadto si Lucifer. Sanag kayo kadto siya, labihan sa pagkalamdag, labihan sa pagka silaw niya. Grabe kay kadto siya ang nagunang binuhat sa Dios. Apan gitugkan man kadto siya sa pagkamapahitason, mao kadto ang una gyung sala nga committed by the first creature of God. Hintugkan siya sa pagkamapahitason, pagka kanang ingnon na lang nato sa atong street language, paghambugiro. Nahambugiro kadto si Lucifer ug mao tong nalaglag siya, giigihan siya sa Dios gikan sa langit. Ug karon dili na siya Lucifer kundi kay gipawong naman niyang suga, ang iyang kahayag gipawong naman sa Dios, sa pagkalaglag niya gitawag na karon og Yawa. So kini ang Yawa na nakaroy panagbangi sa puwersa sa Yawa ug puwersa sa Dios. Na mo nang gitawag na karon nato og angelic conflict, or sa simple parlance lagi nga spiritual warfare. Naay gubat nga spiritual no, dili makita kay mga espiritu kini. So kita na sa taliwa, papilion ta sa Dios, puwersa ba sa Dios o puwersa ba ni Satanas? Okay, mao na nga gibuhat kita ang tuyo nga gibuhat kita mainly was to resolve the angelic conflict. Aron gyud iprobar ngadto di Satanas nga siya sayop sa iyang pag-accuse ngadto sa Dios nga gugma man ang Dios, nga binuhat man kunuhay sila sa Dios, kunya itambog lang sila dito sa linaw sa kalayo nga nagagamit lang kunuhay sila sa ilang kabubuton. You see, mo na ang Dios miyon, okay, di sa kana ko itambog sa linaw sa kalayo, akong buhaton ng tao, kaya ang tao mao'y probar nga ikaw sayop. Na mo ni, gibuhat kita sa Dios, niya taning kalibutan na, aron sa pagprobar na to, nga sayop si Satanas. Apan kung ikaw mo dapig dito sa puwersa ni Satanas, then,
ang buot pasabot na ay hustisya nga mulihok gikan sa Dios, dili na gugma. You see, magbanus-panos maning duha ka kinaiya sa Dios, gugma o hustisya. Kadili lang kay gugma ra ang Dios, kundi hingpit usab siya nga hustisya. Kung ikaw magasunod sa iyang mando o gana ka sa iyang kabubuton, then ang gugma niya mo'y mulihok nga na kanimo. Apan sa diha nga ikaw musupak o mudapig na nga tuspersa ni Satanas, then ang hustisya niya mo'y mo at musibog nga to sa unahan o ang iyang gugma mo atras. Kasabot ka? So, karon, unsa man ito pag-ila sa Dios? How do we know God? Kinsa ug unsa ang Dios? Mao kini ang dakong pangutana. Tubag, pinagis pagtuon sa iyang mga pulong. Not anymore by vision, dili na. Di sa unsa makita, sa mga milagro, sa mga dili kasagaran nga mga pagtungha o pag-appear, dili. Tungod kay pinaagis pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw nga paagi, ang una gyud nga tumong niini, we will know who and what God is. Makaila kita kinsa ug unsa ang Dios. Ikaduha, makaila kita sa iyang plano, sa iyang kabuton, sa iyang tuyo alang sa atong kinabuhi. Ikatulo, makailaw sa kita kinsa ug unsa kita sa tubangan sa Dios. Ikaupat, makaila kita unsaon nato pagkahimong mga mananaog ni ining kinabuhia, earthly life, and in the life hereafter. Mao kini. Unsaon nato pagkahimong mga mananaog ni ining kinabuhia o didto sa sunod nga kinabuhi, in the life hereafter. Unsaon nato pag kinabuhi, usa ka kinabuhi nga naay kahulugan, naay katuyuan, and with definition. Unsaon nato gawas pa nini, unsaon nato pagkasayod, unsaon nato pagaluwas. How to become saved. Pangutana. Unsaon man pagtuon sa pulong sa Dios. Now, okay. Ang tubag, pinagi sa imong pagtambong sa usa ka simbahan diin ang Biblia gitudlo sa husto nga pagtudlo, padayon nga pagtudlo, makugihon, kanang malahutayon nga pagtuon sa pulong sa Dios, diniyos giyong pagtuon apan mo ni gitawag sa English expositorily, isagogically, categorically, and exegetically. Pinaagi sa usa ka pastor nga hiluna gayud siya sa grasya og siya napun-an sa Espiritu Santo nga dunay gasa sa pagtudlo, pastor teacher. Now, dili man ta makakat-on sa pulong sa Dios, pinaagi lang sa kanang buhat sa uban nga sharing type, dili ta makakat-on. For all you know, kana mahuglas mga tawhanon, human viewpoint. Dili gani ka makakat-on sa pulong sa Dios, pinaagi lang sa imong pagbasa. Nawa man ta magdili nimo nga pagbasa sa Biblia. Apan dili kini ang paagi karon nining atong katuigan sa simbahan na ay gisangkap sa Dios nga mga pastor magtutudlo, mga ebanghelista nga mo'y magtudlo sa kamatuoran. Kaya mao man kini ang patakaran nining katuigan sa simbahan, the present age, nga mao ang pastor teacher nga kining tudlo gitugyanan sa Dios. You see? In the church age, it is the pastor teacher who is the Lord Jesus Christ, food preparer. May mag-aandam sa pagkaon. Siya ang cook, so to speak. Cook siya, magluluto siya sa pulong sa Diyos. Nagtuon man siya. You see? What and who is the most important person in a meal? Kinsa man?
or in a party, sa piging kunsa, dili ba ang cook? Dili ba ang tigluto? Siya ang importanteng tao diha. Now, ang pulong sa Dios mao ang kalanon sa matag magtutuo nga kalag. Ang kalag ba sa magtutuo? God's word is the food for every believer's soul. Sa may gisulti sa Mateo 4:4, ang tao dili mabuhi pinagi lamang sa tinapay kundili pinagi sa pulong sa Dios nga magagula sa baba sa Dios. Na ang matag magtutuo gimanduan sa Dios sa pagkaton o sa pagtuon pagtuon sa kahibalo bahin sa doktrina sa Biblia tungod kay it is said, bantay na may panultihon nga little knowledge is unsa dangerous, delikado ang gamay rang imong kahibalo. With knowledge of Bible doctrine ug imong sagulan kana that knowledge with faith, pagtuo pinagi sa pagpuno kanimo sa Espiritu Santo, ang imong salig sa Dios, capacity to love Him and worship Him can be achieved. Ato ka nang makabot, resulting to courage toward man. In short, ang tuyo sa Dios sa atong kinabuhi is for us to reach spiritual maturity. Spiritualong pagkahamtong nga naanatay katako sa pagkinabuhi sa pagigugma, pagdawat panalangin, o ang kalipay nga iya sa Dios. Tungod kay at the moment nga ang usa ka magtutuo magkakabot this particular stage, then and only then is he able to glorify the Lord Jesus Christ. Kasabot ka? Now, una sa tanan, ang mayong balita sa kaluwasan is good news, of course. The gospel is good news. Not just good advice, dili lang. It is good news nga nagatug-an kanato nga kita mapasaylo and that we can have a new life. Makaangkon kitag bag-ong kinabuhi. Samtang sa laing bahin ang relihiyon dili makaluwas ni bisan kinsa. Religion does not save anyone. Sabta gina, dungga gina. Religion, unsa? Ang relihiyon, God, mao ni ang paningkamot sa tao sa pagkabuot kunuhay sa Dios. Nainumdum ka ba niya itong mga katauhan atol niya itong Tore ni Babel? Unsa may gibuhat niya itong mga tao niya itong Tore ni Babel? Nagtukod sila o kanang tore. A tower. Labihang taas ang ilang kanang tukod. So, daghan silang mga tao na ngapil na tos pagtukod kay unsa may lang tumong nga ilang kabuton kunuhay ang Dios, which was impossible. Di magyud mahimo. So, unsay gibuhat sa Dios? Iyang gilibog katong mga tawhana. Iyang kanang himuag nagkalain-lain, mga panultihon, mga lingwahe, nagkalain-lain na mga insect, mga hapon, sa pato diha, nagkalain. Dito na natukod ang mga languages. O kung sa'yo nahitabo, naman sila magkasinabot katong nagtukod nitong Tore, naman magkasinabot, nang-iaway na. Why nahimo? Pwede magyud mahimo nga ilang kabuto ng Dios. Muna, lihok ka na sa relihiyon. Religion is man's attempt to reach God, which is impossible. Apan ang Christianity, paminaw, kini ang paningkamot sa Dios. Attempt. God's attempt to reach man. Kita. Nakabuton ta sa Diyos.
God's attempt to reach man. Christianity, dili ni pundok, relasyon kini sa tao ngadto sa Dios. Samtang ang relihiyon, pundok, kanang organisasyon. You see, mao nang nakalahian. In Christianity, ang bisang kinsa, makasayod nga siya luwas, masayod siya nga gipasaylo, masayod siya, usab siya nga siya paingon sa langit. In Christianity, anybody can know that he is saved. He or anybody can know that he is forgiven, can know that he is going to heaven. Unsa may gisulti ni Pablo bahin ini? Matupa ni Pablo sa in English, I know whom I have believed, and am persuaded that he is able to keep that which I have committed unto him against that day. Na nasa 2 Timoteo 1:12. Now, ang usa ka magtutuo ni Ginoong Hesukristo can surely claim, sigurado siya nga makaangkon siya by saying, I'm going to heaven because of the mercy and grace of God. Although I do not deserve it, I deserve judgment and hell, I am a sinner like anybody else, apan nagatuo man ako kang Ginoong Hesukristo nga akong manluwas. Ug tungod kay ang Dios man mismo may pasalig kanako nga ako maluwas, pinaagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang, nan paingon ko sa langit. Mahilangit ko. And that is not arrogance but humility to God. I hope nasabtan nimo kana. Hinoon, ang mga di magtutuo, gunit gid sila niya ng ilang self-righteousness and false obedience. Kaya ang relihiyon God, pseudo-Christianity kini. Mini nga Christianity. They see no need of a Savior. Kaya kung imong sangyawan kini sila, ang kadtong mga negatibo ba, mudayon na sila, wala kong manginahanglan na ng inyong sangyaw. Kaya maing tao ko. Maayo kong tao, I do not need a Savior. Kay na ilang mini nga pagtuo. They have this false belief. Nga kunuhay kita, anaa kita sa panag-igsuunay. Ubos kunuhay sa atong ubos kita sa atong amahan nga Dios. Sa in English pa nagaingon kini sila, we are in the brotherhood of men, under the fatherhood of God. Na unsa may gisulti des Galatia 4:5-7. Unless we have received the spirit of adoption, we have no right to call God Father. Na, what ay katungod? You know, ang usa ka kanang hinungdan sa pagkagahi gyud, pagkatiga gyud sa kasing-kasing sa di magtotoo tungod sa ilang pagkanegatibo ngadto sa mayong balita sa kaluwasan, mao ang iyang pagkapanatiko, ang iyang religious background coupled with preconceived notions. Mao ni kay mayon man siya nga magpabilin ko sa akong relihiyon tungod kay mayoriya kami mo idaghan. Now, that is the quintessence of stupidity. What ay mahimo? Pabasaha ragod kining nagasulti nini. Pabasaha siya sa Mateo 7:13-14. Unsay gisulti diha? Enter the narrow gate, for wide is the gate and broad is the road that leads to destruction, and many, underline the word many, enter through it.
But small is the gate and narrow is the road that leads to life, eternal life. But only unsa, a few find it. Na, underlying ka ng many of you. After all, it is a matter of choice. Basta, naragis imong pagpili. Maihinungdan nga no, nga si Ginoong Jesucristo, wa buanhin ning kalibutan at sa pag-establisar o kalinaw kundili ang pagka-siak. Division. Nanas Lucas 12, 49 ngadto sa 53. Kini nagpasabot. A division occurs in a family. Diha sa pamilya. Sa diha ngang usa o duha mahimong mga magtutuo ug ang tanan ng mga sakop sa pamilya remains to be unbelievers. Apan bantay ni ining prinsipyo. One with God is a majority. Isag ikaw ra ang magtutuo diya sa imong panimalay, ikaw ang mayoriya. Prinsipyo na. Furthermore, ang pagtuo nga si Ginoong Jesucristo namatay dito sa cross, kana kasaysayan. Naibaw man ang tanan. Bisan katong why Diyos, mga atheist, agnostics, kato sila. Maingon man sila nga, tinood. Tuo mi nga namatay Hesus Kristo dito sa cross. Apan, igor sila mo yung mutuo, apan, wag yun nila dawata. Mo na diferensya. Natuo sila nga si Kristo namatay dito sa cross. Kana kasaysayan. That's history. Gusto? Apan ang imong pagtuo nga siya namatay dito sa cross, alang kanimo. Kita nimong diferensya. Maunay kaluwasan. Mutuo gani ka nga siya namatay tungod nimo sa imong mga sala. Iyang gibayran ng imong utang sa sala. Then, luwas ka. That is salvation. I hope nakita nimo kana. Salvation always has been, always is, and always will be by faith alone in the Lord Jesus Christ alone. Maura, wana mo sab. Believing in God is not even the means of salvation. Na may daghang mga tao ngayon, tuo magong Diyos. Apan, dili man na mo ay tinuod gyud nga ikaw maluwas. It is believing in the Lord Jesus Christ because of unsa. Na ay gisulti ni Ginoong Kristo John 14:6 unsa. I am the way, the truth, and the life. No one cometh unto the Father but by me. Na, ang kaluwasan maangkon lamang ni bisan kinsang tao, pinagid lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Sabtag na. The only faith that saves is faith plus nothing. Wala na. Ayaw nagdugangi. Nga no may mong magdugangan nga, may pulong sa Diyos. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Period. Ayaw nagdugangi. So, why do you believe? Mga tanar ko kuni. Mga nung mutuo mata, nga na ay nasod, nga gitawag ko Australia, Indonesia, kanang Africa, America, bisan to, rugwa pa tamakaan to dito. Or any country. Tubang. Tungod kay ang mga history books, nagatudlo ka na ito niya na. So, ito, ta. Why do you believe nga 1 plus 1 equals 2? Nga naman. Tungod kay ang mga mathematic books, pinagi sa arithmetic teachers, nga nagatudlo ka na ito. Nini. Gusto? Now, paminaw. Sa diha nga ang Diyos na mismo moingon, pinagi sa iyang pulong des Biblia, tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Acts 16:1. Then, do you still doubt to put your faith on that statement nga pulong namang yun na sa Diyos? Unya, unsa? Si ang Diyos na yun mismo nag-ingon, tumuo ka lang kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. And so,
Mugamit ka sa imong kamuto mo yung kamutuo ko. You believe in Christ. When it is God Himself who says that, tumuo ka lang kung ikaw maluwas. Nana, kita ni mo. Now, ang kaluwasan ko, dili ning maumusunod. Akong hisgutan kini mga paagi kunuhay tao nga maluwas kunuhay sila. Dili ka maluwas pinaagi o pagbautismo nimo. Dili na mo ay paagi. Or ang imong pagpamimbro og sa kasimbahan, kung sa imong pagsunod kunuhay sa golden rule, unya, by living a good life, dili magani ka na, may paagi nga, maluwas ka. Kung sa imong pag-isa sa imong mga kamot, unsa ang mga pag-isa sa mga kamot niya itong tulisan nga dito sa kilid ni Diyos Kristo samtang lansang sila dito sa cross. Unsa man niya pag-isa siyang kamot nga, gilansang man lang duha ka kamot. Kita nimo. Bisa na lang, imo na lang pinsar-pinsaron ka na. Dili ka maluwas niya na. Or by walking down an aisle. Na may uban gikan gyud sa putahan hangtod sa altar kunuhay. Magaluhod na sila diha. Walking down an aisle kunuhay. Aron ka maluwas. O imong pag-imbitar ni Kristo diha sa imong kasing-kasing. No, dili. Dili nimo maimbitar kaya ang imong kasing-kasing. Malinglahon. Mo ka ng pulong sa Dios. Or by doing good. Of course, dili man nato kontra kini pagkamaayo tao, no. Ang pagkamayong tao, God, mahimo man po na sa dili magtotoo. Gusto? So, dili na mo ipagi sa kaluwasan. Kung imong pagsunod sa napulo ka sugo or sa pagbiya sa imong mga bisyo baron. Unsa pa? O sa imong pagtampok sa imong dughan o miyong kang miya kulpa, miya maxima kulpa. You're feeling sorry kunuhay sa imong mga sala. Dili ning akong gipangisgutan paagi nga ikaw maluwas, dili. It is only, paminaw, it is only by believing in the Lord Jesus Christ. Maura. Ano sa magisulti sa Juan 3:26? He who believes in the Son, Ginoong Jesucristo, hath life. But he who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abideth on him. Na, wrath, kasuko, kalagot. Of course, di man masuko ang Diyos. Kaya salaman ang pagkasuko, pagpasabot, pagpakita lang niya na, pagpasabot lang sa tao, nga na ay hustisya ang Diyos. So, ang tao maluwas lamang pinagis pagtuo lamang kang Kristo lamang, dili sa mga binuhatan. Faith alone in Christ alone. Ephesians 2:8-9 unsa gisulti? For it is by grace you have been saved through faith, and this is not from yourselves. It is the gift of God, not of works, so that no one can boast. Now, ato ning ipadayon ugma. Okay? Dinhi atong tukion pagyurang dugang mga punto sa doktrina. Bahin sa kaluwasan sa tao. Ug ngano nga niatan ining kalibutan na. What life is all about. Magampo ta. Higala, kung galing mamatay ka karon, may bawang kapag may langit ka o may impyerno ka, hangtod sa hangtod. Ang Biblia ang pulong sa Dios. Nagkanayon ra ba nga imo ka ng may bawan? Ang ipangutana ta nga higala, nining maong pangutana, sanglit mo magkining labing manong danong pangutana sa tibok mong kinabuhi. Mangutana na po ko nimo, luwas ka ba? Now, dili question kung sakop ka bang sa kasimbahan, kung dili, luwas ka ba? Are you saved? Dili pod question kung nagkinabuhi ka bang usa ka talahoron o dalaygong kinabuhi, kung dili, luwas ka ba? Ang Biblia ra ba nagasulti? Kinahanglang maluwas kita. Juan 3:16 ngadto 36. Mga buhat 16:31.
higala aron ka maluwas. Paminaw. Unas tanan kinahanglang moangkon ka nga ikaw usa ka makasala. Kay matud pas Roma 3:10 ngadto sa 12. Kay ang kasulatan nagingon wala gayoy tao nga matarong, walay nakasabot o nangita sa Dios. Ang tanan namiya gikan sa Dios ug nahimo silang dautan. Walay bisan usang nagbuhat og maayo, wala bisan usa. Nagkasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. Roma 3:23. Higala, ang imong mga sala mo'y hinungdan nga nakabsan ka sa himaya sa Dios. Ug mao na hinungdan nga di gyud nimo matuman ang mga kinahanglanon nga iya sa Dios aron ka mahilangit. Ikaduha, kinahanglan nga ikaw makaamgo nga naay nahigugma kanimo ug gani namatay siya didto sa cross alang kanimo. Ug siya mao si Ginoong Jesucristo. Kinsa namatay dito sa usa ka cross sa tuyo sa pagbayad sa imong mga sala o sa paghatag kanimong kahigayunan nga ikaw unta mahilangit. Mga taga-Roma 5:8 nagingon, apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang paghigugma kanato kaysa makasasala pa kita nagpakamatay si Kristo alang kanato. So, ako lang lakturon sa pagpahinumdum kanimo. Ang kaluwasan pinaagi lamang sa usa ka paagi nga iyahang gimugna sa Dios. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Magampo ta. Balaan mo nga Dios, salamat. Niining higayon sa among pagpakigambitay kanimong sa imong mga pulong. Salamat sa imong pagpatinaw kanamo nga kami maluwas lamang pinagi sa among pagtuo lamang kang Ginoong Hesukristo lamang. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.